Hello, kumusta kumuntanan? Daghan salamat nga kita magatuon gihapon sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Hinaut pa unta nga atong abrihan ang atong kasing-kasing sa pulong sa balaan nga pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Hinaut pa unta nga ang tanan maayo lang ninyo atong isalig kung unsay nahitabo sa atong kinabuhi, atong isalig sa atong Ginoong Hesukristo. Sa dili pa kita magsugod atong hangyoon nga ang Ginoo magauban kanato karon. Magampo kita. Balaang Amahan, nagapasalamat kami sa imong pulong nga imong gihatag kanamo nga maoy suga, nga maoy dalan sa among kinabuhi. Daghang salamat nga imong gipadala ang imong bugtong nga anak aron nga iyang ihatag ang iyang kinabuhi, aron nga kami adunay kinabuhi nga walay katapusan. Lord, daghang salamat nga imo kaming giabrihan ang giabrihan nimo nga kami makapangayog pasaylo nga na kanimo, nga imong malimpyuhan kami. Lord, hinaut po unta nga imong humukon ang among tagsa-tagsa ka kasing-kasing karon. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Sa usang semana atong gitun-an may tungod sa 12 ka apostoles nga iyang gipili. So naana sa sinulat ni Marcos kapitulo 3 o sa dili pa kita moadto sa atong pinaka-main nga subject, atong i-review kung hain man gikan sa kapitulo 3. I am hoping nga atong mahuman matapos kining kapitulo 3. So sa walay paglangay-langay atong abrihan ang atong Bible sa sinulat ni Marcos sa kapitulo 3. Just a little review. Gamay lang review nato para mahibaw-an kung hain tagikan. So sa pagsugod gyud sa kapitulo 3, si Jesus dito sa simbahan, giingon nilang sinagoga, o dinhay usa ka tawo nga adunay problema sa kamot, sa injury, dili siya makatrabaho, o katong adlaw ipapahulay or adlaw nga Sabado. Atong mahibawan nga kining mga relihiyosong mga tawo aduna sila mga balaod nga sobra sa 30 ka balaod, unsaon nato paghimo nga balaan ang Sabado, kay naman sa napulo kasugo nga balaanon ang Sabado. So dinhi si Jesus gitudluan niya kining mga relihiyosong mga tawo nga murag ang paglantaw nila sa ilang kaugalingon, sila ang eksakto lamang, ang uban wala. So giingnan sila ni Jesus, kay giayo man ni Jesus ang tawo nga unsa may maayo sa adlong Sabado, sa adlong ipapahulay, mutabang o dili, mahigugma o dili higugmaon. So giayo ni Jesus ang boting ipasabot nga ang adlaw nga Sabado atong gamiton aron sa pag-alagad sa isig usa ka tawo sa atong mga silingan nga kinahanglan og tabang atong gamiton nga mutabang kita. And then ang nahitabo, ang dako kay nahitabo nga instead nga malipay ang mga religious leaders, mga representante gikan sa Jerusalem, ang ilang idea patyon ni Jesus kay gatrabaho siya sa adlaw nga Sabado, supak sa among balaod. So mao nay nahitabo. And then nianang bahina usab didto sa lanaw sa Lake Galilee, si Jesus daghan na kayong mga taong nahibalo mahitungod niya. Nahibalo sila sa gahom ni Jesus nga bisan og mga sakit nga di na maayo, iyang giayo. Bisan gani ang si Satanas miingon nga unsay giingon ni Satanas diri? Sa dihang nakita ni Jesus ang mga taong giyawaan, nang hapa sila
si Satanas, mga taong giyawaan, og sa atubangan og naninggit sila, ikaw mao ang anak sa Dios. So bisan ang mga yawa miingon, miangkon na si Jesus ang anak sa Dios. And then moadto kita sa versikulo 13, didto atong gitunan sa usang semana ang pagpili sa 12 ka apostoles. 12 ka apostoles nga kung wala na siya dinhi sa kalibutan sa first persona, kining 12 maoy mosabwag sa maayong balita. O atong nakita nga wala siya magpili og mga sikat, mga doctorate, mga master's degree, mga edukado, mga abogado or abogado, mga sikat nga mga politicians, wala. Ang iyang gipili mga mangingisda o mga tao nga pareha nato nga makasala. So kita malipay tagdako nga wala gipili ni Jesus kadtong mga sikat kay mga tao, kundili mga ordinaryo. Gamiton usab kita ni Jesus, kita mga ordinaryo mga tao nga makaingon nga ako makasasala usab ako. Mga tao nga mga sikat ang uban, mga relihiyoso kaayo miingon nga na ako nay relihiyon. Membro ako sa usa ka relihiyon, di na ako mutuo, wala na ko himuon kay membro ako sa relihiyon. O sirado na ang akong kasing-kasing. Mao nay usa sa dakong problema kung moingon ang mga tao sirado na mi, gahi og ulo. Unya, gipili ni Jesus sa versikulo 16, gipili niya ang mga apostoles. Sa atong gitunan nga usa ka gabi siyang gaampo nga gipili niya. Usay matingala kita nganong gipili man ni Jesus si Judas. Walay mga tao nga mo tawag sa ilang anak nga Judas. Nganong gipili usay makaing kita nga siguro gihimo lang na ni Jesus, gipili niya para nga gitudluan gyud niya nga si Judas mao na iyang trabaho. Ako mituog gyud nga si Judas adunay gyud desisyon nga iyang gihimo nga wala siya mosalig ni Jesus. Sa tulo ka tuig uban man siya ni Jesus, pero finally sa katapusan nakadesider siya nga si Jesus dili ang manluluwas. So kining mga tawana gitawag niya kay kitang mga Filipino dako kita respetar ni ining mga gipili ni Jesus. So mao kini verse 16, mao kini sila ang napulog duha ka gipili ni Jesus. Si Simon nga ginganlag si Pedro, ang anak ni Zebedeo si Santiago ug si Juan nga gingandan niya Boanerges, mga anak sa dalugdog. Gidanggaan ni Jesus sa ato pa mga anak sa dalugdog, verse 18. Si Andres, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, kabulutan ni Mateo nga guwapo kayo ang trabaho pero magnanakaw sa buhis, kawatang buhis, gipili ni Jesus. Si Mateo, dako unta siya kwarta. Wala ko kabalog pila gyud kalibo ang iyang makuha. Apan sa dihang gitawag siya ni Jesus, iyang gibiyaan. Sa iyaha ang kwarta dili pinaka-importante sa iyang kinabuhi. Ang pinaka-importante sa iyang kinabuhi mao ang pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Bisag ikaw karon og bisag ikaw o karon ako adunay mga desisyon nga atong himuon. Are you going to follow Jesus Christ? Sundon ba nimo ang atong Ginoong Hesukristo? Bisan pa og makaingon nga wala kay kwarta, musalig lang kaniya. Then gitawag usab niya si Tomas. Naibalo kita ni Tomas
ang wala gyud mutuo at first sa una wala gyud siya mutuo nga ang ang atong teacher, ang rabbi nato nabuhi. Miingon siya, kung dili nako makita ang samad, dili nako makita ang samad sa tiil, sa kamot, dili ko mutuo. To see is to believe. Maoy iyang paglantaw. Si Jesus nagpakita niya. Miingon si Jesus, gipakita niya ang samad niya ni Tomas. And then si Tomas miampo sa atong Ginoong Hesukristo. Miingon si Jesus, mas maayo pa tong mga tao nga wala makikita apan mituo misalig. Ikaw ug ako wala makikita sa atong Ginoong Hesukristo apan misalig kita nga ang iyang gibuhat didto sa Kalbaryo makapalimpyo sa atong sala kung moduol kita niya. And then gitawag niya si Santiago nga anak ni Alfeo, si Tadio, si Simon nga Cananeo, and then verse 19 og si Judas Iscariote nga nagbudhi kaniya. Okay. Then moadto na kita sa versikulo 20. Magsugod na kita sa sinulat ni Marcos kapitulo 3 versikulo 20. Sa mao ni akong unang anak namo sa wala pa siya usa ka tuig. Onya verse 20, onya misulod si Jesus sa usa ka balay. Og nagkatigom na usab didto ang dakong panon sa mga katawhan. So posible nga giimbitar ang atong Ginoong Hesukristo sa usa ka balay para magkaon, pero ay dinay dakong panon sa katawhan. Gusto gyung muduol kay adunay mga problema. Tungod niini si Jesus og ang iyang mga tinun-an wala nay higayon sa pagpangaon. Busy siya kayo. Ang importante niya nga siya makatabang. Sa pagkasayod niini sa iyang mga kabanay. Sa nahitabo nga dili na siya makakaon, gibiyanan niya ang iyang mga kabanay niya. Nangadto sila aron pagkuha kaniya. Gusto nilang kuhaon kining kabanay niya sa original, posibleng mga igsuon niya, inahan niya, mga paryente niya, mga amigo. Gusto siyang kuhaon. Kay ngano man siguro nga gustong kuhaon, kay nabalitaan man nila nga nabuang na siya. Ang mga relatives, ang mga paryente, igsuon, mga amigo miingon nga nakadungog sila nga si Jesus nabuang. So matingala kita, nganong nakaingon man sila nga nabuang na ning tawhana, gibiyaan niya ang iyang pamilya, nga unta siya ang kamagulangan, aduna siya mga igsuon, ang iyang untang trabaho nga pakauno niya ang iyang maigsuon, pero gibiyaan niya aron sa pagsabwag sa maayong balita. Wala sila makasabot. So posible ba nga naay mga tao nga moingon na ako naka-experience ako nga mingon sila, kung mubasa ka sa Biblia, mabuang ka. Daka mga tao moingon nga makabuang kung mubasa sa pulong sa Ginoo. Makabuang ba kung magbasa sa pulong sa Ginoo? Naiuban nga miingon nga gusto niyang mosulod sila sa kabalayan o magsulti mahitungod sa Ginoong Hesukristo, mingon sila nabuang na sila. Ang atong Ginoong Hesukristo usab giingnan nga nabuang na siya. So ang iyang mga followers, mga sumusunod ni Jesus, ikaw kung sumusunod ka o seryoso ka sa imong pagsunod kaniya, naay mga tawo nga moingon nabuang ka na. Nakadungog na ko ani. Sa akong edad, daghang kong nahibawaan nga misunod ni Jesus, ang mga ubang mga paryente mingon nabuang na siya. Si Hesukristo usab.
ato usab nga mahibaw-an si San Pablo sa diyang kaso niya. Usa sa mga leader miingon, San Pablo, ang imong pagka-edukado nakapabuang nimo. So expect nga kung ikaw musunod sa atong Ginoong Jesucristo, naay mga tawo miingon nabuang ka na. Sa amo adre miingon kulang kag marbles. And then so gikan niya sa iyaning mga suod kayo ni Jesus ang miingon nga siya nabuang na. And then verse 22, unya ang pipila sa mga magtutudlo sa balaod. Wow, kining magtutudlo sa balaod. Murag sila ang ilang paglantaw sa ilang kaugalingon nga sila ang eksakto. Nga sila ang mga leader nga si Jesucristo dili tinuod nga walay nahibaw-an. Verse 22, unya ang pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem. Ang Jerusalem paingon silang lugar mga 100 ka kilometro. Gusto ginalang tan-awon kung unsa ni Jesus, mangita sila ebidensya nga patyon siya. Gikan sa Jerusalem miingon anaa kaniya si Beelzebul. Miingon sila kana si Jesus ang iyang mga gihimo, ang iyang gahom gikan ni Beelzebul. Satanas, mga leader ni Satanas ang ilang paglantaw. Si Jesus gikan ang gahom niya gikan ni Satanas. Ang pangulo sa mga yawa maoy naghatag kaniya gahom sa paghingilin sa mga yawa. Miingon ni mga tawhana, mga relihiyoso. Ang iyang mga pamilya miingon nabuang na siya. Kining mga relihiyoso, mga think tank, mga banggiitan sa ilang panahon, mingon nga kana siya nasudlan og yawa. Mauna nga makapapahawa siya sa yawa kay nasudlan siya yawa. And then verse 23, tungod niini gipadol ni Jesus ang mga tawo o gisugidlan niya sila mga sambingay. So, usa sa mga style ni Jesus sa pagtudlo mao ang sambingay. Usahay magamit nato usab ni, pero sa ilang panahon mahilig sila og sambingay. Murag common nila ni Jesus. Jesus naghimo og istorya sambingay aron nga tan-aon, aron nga musupak siya sa ilang paglantaw kaniya nga siya nasudlan og yawa. So naghimo siya istorya. This is the story. Mingon siya. Verse 23, tungod niini gipadol ni Jesus ang mga tawo o gisugidlan niya sila mga sambingay. Miingon si Jesus, unsaon man ni Satanas sa paghingilin kang Satanas. Kung inyong paglantaw kanako Satanas, nganong si Satanas ako mang hinginlan. And then 24, kung ang mga tao sa usa ka nasod mag-unay sa pag-away, mapukan kanang nasura. So miingon siya kung mag-unay lang, madaog yun ang usa ka nasyon kung mag-unay lang siya. So ang boting ipasabot nga kung ako nasudlan og yawa, pagkahuman akong unayon usab ang yawa, madaot usab, dili maayo nga paglantaw kay kinsa may dauton nimo. So miingon siya, dili gyud ko ang akong gahom, dili gyud gikan ni Satanas. And then 25, kung ang mga sakop sa usa ka panimalay mabahin o mag-unay pag-away, kung mag-unay pag-away, mabungka gayud kanang pamilyaha. So ingin siya, kung mag-unay, mabungka gyud. So kung mag-unay ako ni Satanas, mabungkag si Satanas. Ang plano ni Satanas. And then verse 26, busa kung ang gingharian ni Satanas magkabahin-bahin, dili kini mulungtad kundili mapukan og matapos hinuon.
So buti nga pasabot lamang nga dili siya gikan ni Satanas, kay kung si Satanas siya ang iyang gahom, madaot lang po si Satanas. And then verse 27, walay makasulod sa balay so sa katawo nga kusgan o makakawat sa iyang mga kabtangan. Gawas kon iya unang gapuson ang tawo nga kusgan. Unya makapahimo na siya sa pagkawat sa mga butang sa maong tao. So versikulo 27, miingon ang atong Ginoong Kristo, siya ang kusgan niini. Kung siya ang kusgan o kung gusto nilang sudlon ang balay, kinahanglan ilang patyon ang kusgan dinha. Usa sila makahimo sa ilang mga butang. Si Jesus mingon nga, ako ang kusgan ni ini. And then, timanin ninyo kini. Kini ang usa sa pinakalisod nga versikulo sa Bible. Sa pulong si Ginoo kini ang usap sa pinakalisod. Tan-aw nato. Mingon si Jesus, timani kini imuha og sa ako mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang sala. Unsay gingon ni Jesus? Timani, adunay pulong nga importante, timani. Remember, ikaw ug ako atong timan-en, atong hinumduman. Mingon siya, timani kini mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala. Mapasaylo ang tanan. O sa tanang dautan nilang gisulti. Apan, versikulo 29, apan ang tao nga nagpasipala sa Espiritu Santo dili mapasaylo. Kay nakabuhat man siya sala nga dili gayud mapapas. Usani sa pinakalisod nga versikulo sa Biblia nga miingon nga ang tanang sala mapapas, mapasaylo. Apan adunay usa ka sala. Ang tanang sala kung ikaw makapatay, kung gikuha nimo ang asawa sa ubang sa mga silingan nimo, mingon si Jesus, mapasaylo na. Kung muduol kaniya, usa sa example mao si Haring David. Gikuha niya ang babae sa usa ka sundalo o gipapatay pa niya ang sundalo. Apan nangayo siya pasaylo sa atong Ginoo, napasaylo si Haring David. So unsa man ning giingon nga adunay usa ka sala nga dili gyud mapasaylo. Ikaw ako makasasala ta. Miingon si Jesus sa usa niya sa pagtudlo nga bisan sa imong huna-huna lamang nga gusto nung patyon ng usa ka tawo, miingon si Jesus, nakapatay ka na. Kung miingon siya, kung mulantaw ka sa usa ka tawo nga ang imong huna-huna lain na, nakakamit ka na og sala nga giilog nimo ang asawa o bana sa usa ka tawo. So ikaw ako nakasala ta, daghang sala. Apan mingon siya, adunay usa ka sala nga dili gyud mapasaylo. Unsay gingon niya? Apan tawo nga nagpasipala sa Espiritu dili gyud mapasaylo. Unpardonable sin, unforgivable sin nga di gyud mapasaylo kung magpasipala sa Espiritu Santo. So unsa may buot ipasabot ni Jesus niini? Nga dili mapasaylo gyud. Atong tan-aw ang konteksto, ang sitwasyon niini. Kining pananglitan at kining mga tawo nga relihiyoso kaayo, mga nga gikan sa Jerusalem nga nagplano nga patyon siya. Nakita nila ang gahom ni Jesus. Nakita nila nga giayo ni Jesus. Apan unsa ilang giuna-una nga ang iyang gahom gikan sa yawa. Nga dili ni gahom gikan sa Ginoo. So kanang mga tao nga sirado na kaayo, gahi ug ulo, bisan nahibalo sila sa eksakto
apan sirado gyapon sila. Si Jesus miingon si Jesus, kung naamoy dalunggan maminaw mo, kung aduna moy mata tan-aw ninyo. Kay daghang mga tawo nga bisag naay dalunggan dili makadungog. Naay ubang mga tawo nga naay mata pero dili makakita sa kamatuuran. Ingon siya, kini mga tawhana dili mapasaylo. Sirado. Bisag unsang pagtuktok sa Espiritu Santo, kini siya dili matablan na. Ang kasing-kasing sirado, bisag ang Ginoo magasulti sa iyang kasing-kasing, wala na'y makasulod kay iya nang gisaradoan. Maunay mga tawo nga dili mapasaylo ang ilang sala. Unsay sa versikulo 30, gisulti kini ni Jesus, kay may pipila man good ka mga tawo nga miingon nga siya giyawaan. So miingon siya, kung musulti kita nga ang gahom ni Jesus dili iya gikan sa yawa, mga sala nga dili mapasaylo. And then tapuso nato ni verse 31. Ang title niini, ang inahan o ang mga igsuon ni Jesus. So I'm sorry nga sa Bible, sa record nga gisulat 2000 na katuig karon, nga ang atong Ginoong Hesukristo adunay inahan o adunay siya mga igsuon. Sa kung basahon nato, adunay siya upat ka mga igsuon o adunay siya igsuon nga mga babaye. Wala ta kay bulog pila. So verse 31 atong basahon ni. Unya miabot ang inahan o ang mga igsuong lalaki ni Jesus. Miabot didto sila sa gawas sa balay og nagpasugo nga buot sila makikita kaniya. So si Jesus naa sa balay, nagsermon, nagtudlo, nagayo daghang kaayong mga tao. So dinhi atong makita nga ang inahan ni Jesus si Maria ug ang iyang igsuong lalaki, pasibleng upat ka buok ang gisulti sa Bible, upat ang iyang mga igsuon. Didto sila sa gawa sa balay ug nagpasugo nga buot sila makikita kaniya. Di naman sila makasulod. So ilang gusto nilang kuhaon ang atong Ginoong Kristo. Naibalo kita nga ang iyang mga kabanay usab, mga relatives, miingon nga kini siya nabuang na. So gusto ginilang is-safety ang atong Ginoong Kristo nga nabuang na siya. Kinahanglan amo siyang kuhaon para amo siyang tabangan. So giingnan siya, ang imong inahan, ang imong igsuon makikita kanimo. Unsa may gisulti ni Jesus? Verse 33, versikulo 33. Si Jesus mitubag, kinsa ba ang akong inahan og mga igsuon? So matingala kita miingon, sa dihang miingon ang mga tao, naay mong inahan, naay mong maigsuon, gusto makipag-istorya nimo. Si Jesus mitubag, kinsa ba ang akong inahan og mga igsuon? So matingala kita ni Jesus, nganong miingon man siya niini? Kinsa ba ang tinuod kong inahan? Kinsa ba ang tinuod kong mga igsuon dinhi sa kalibutan? Unya, verse 34, unya mitan-aw si Jesus sa mga tawo nga nag-alirong kaniya og miingon siya, kini gikan ni sa pulong sa atong Ginoong Kristo. Iyang giingnan, ania ang akong inahan og mga igsuon. So iyang gilantaw ang mga tawo nga naminaw niya, mga tawo nga misunod niya. Iyang gilantaw siya. Unsay gisulti? Ingon siya, mitanaw si Jesus sa mga tawo nga nag-ilong kaniya og miingon, ania ang akong inahan og mga igsuon.
iyang giingnan ang mga tawo nga naminaw niya misunod nga sila ang inahan og iyang mga igsuon. Og iya pa sa versikulo 35 miingon siya, kay kinsa kadtong nagtuman sa gisugo sa Dios mao ang akong mga igsuon ug akong inahan. Usbon na ako pagsulti sa versikulo 35. Kay kinsa katong nagtuman sa gisugo sa Dios, kinsa katong simple nagtuman misunod sa gisugo sa atong Ginoong Kristo, mao ang akong igsuon ug ang akong inahan. Kung kinsa katong mituo, misalig, misandig ni Jesus, mao ang iyang pamilya. So ang paglantaw ni Jesus, ang mga sumusunod niya, ang mga misalig niya, mao ang tinuod niyang mga igsuon. So, sa atong kultura, matingala kita. Kaya sa ato, ang pinaka-importante ang atong igsuon, ang atong inahan, ang atong amahan, dili ang ubang mga tao. Pero si Jesus dinhi atong makita nga ang mga tao nga sumusunod ni Jesus maoy tinuod nimong igsuon, tinuod nimong membro sa pamilya. So kini siya counter culture, dili ni kultura nato. Apan mao ni gisulti ni Jesus. Importante kaayo di ay ang mga tao nga mituo, misalig kaniya, mao di ay tinuod nato nga mga igsoon. Daghan salamat, mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghan salamat sa imong gitudlo kanamo karon. Ginoo, lisod kaayo ang among gitun-an karon. Ginoo, ikaw lang makatabang kanamo karon. Hinaot po nga kami mosalig, mutuo kanimo, nga bisag unsa kadako sa among sala, imong mapasaylo. Kay bisan pa sa dito siya sa cross, nga gabitay dito sa cross, si Jesus miingon nga amahan pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gihimo. Ginoo, hinaot pa unta nga kami mosalig kanimo nga ikaw ang makapasaylo sa among sala, makapalimpyo kanamo. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manuluwas. Amen.